Maayong buntag kaninyong tanan, karong Lunes sa buntag, Disyembre 25, 2023. Ani ang kahimtang sa panahon sa tibok adlaw ug sa sunod pang mga adlaw. Unahon usa nato ang mga weather system nga ning apekto sa atong nasod. Sa pagkakaron, padayong gihapon ang hanging ang amihan o northeast monsoon nga mabugnawon nga hangin nga makaapekto sa Luzon. O ang mainiton nga hangin nga magagikan sa silangan o gitawag nga easterlies nga makaapekto sa ubang bahin sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Samtang dinhi sa atong probinsya ng Surigao del Norte, Siargao Island ug Dinagat Island, makasinati sa panalagsang pagdagom ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan, inubanan sa pagpatak-patak nga pag-ulan, kilat ug pagpanalugdog tungod kini sa easterlies o localized thunderstorm. Kasarangan ngadto sa kusog nga hangin ang magagikan sa silangan ngadto na sa amin ang silangan direksyon ug ang kadagatan kasarangan ngadto sa dagko ang mga balod sa kadagatan. Ang sukod sa temperatura dinhi sa atong dakbayan gikan sa 23.9 ngadto na sa 21.2 antas sentigrado. Ang mutaob ang kadagatan sa alas 9:07 sa hapon nga adunay sukod nga 1.2 meter ug mohunas karong alas 5:14 sa buntag nga adunay sukod nga negative 0.2 meter. Og wala tay gale warning nga giisa dinhi sa Surigao del Norte ug ubang bahin sa Mindanao. Ang adlaw ning subang sa alas 5:50 sa buntag ug mosalop karong alas 5:24 sa hapon. Mao katong latest update sa lakat sa panahon karong adlaw gikan sa Pag-asa Surigao. Kini si Francis Simorlan.